Tara. Hapon. Oops, nabuya. Ito na. Napod. Sudan na pod. Yes. Na. Gamay-gamay. Nai. Na? Na di. Bugtaw. Yan na pa. Bugtaw. Tara. Ay. Ano na? Bukya. Na nakabuhi na gud. Mura gud eh. Still ang. Ay, Oh. kalab di ay. Kalab di tong laki kuan di niya gikaon di no hapit na. Gikaon di ko ri. Tara, dako dako. Gari ko. May nalamang na oh. Ay, gamay. Ay, cute! Bebe! Yes. No, lami kini kilaw na nila kadagko. Kana bang transparent ba? Ito yung gamay, dili tayo dili ma... Ay, ano, Gagmay na siya. Yung timing. Yara. Balad goy. Yara. Atong buhi ta to, pa-video ka. Nga, imong kanon nga kanang gaway nga gimok-gimok pa. Unya gyale ako gyale gino na ako gala kay ron. Tamis. Dala man kag kuan ito nga way tubig sa tuwa. Sa kay agi dito. Tag sa agi dito. Adlaw. Hansit ni John John. Mo tayo, mga ko di ay. Medyo bidato katong. Dili. Amlan. Kaya na-brown out ang pudli. Sa dito mo daw. Alam biya eh. Ah, pinuha po. May nang pinaw kay. Gamay na lamang usapon. Oh, Gamay na sa Tulon. Usapon kaduha ni tulon. ditso na lamang ba? Wait. What I mean is kani ba sa Yummy.